What's up mga kaboy danlak? Welcome dahil sa ko ang channel nga Boy Danlak Official. Kung dili pa ka isa na ko, mag-subscribe na ka, like and share ug pindutan ang notification bell. Pling pling pling. So karon no, kaya dool na mga Pasko no. Kanang mga bay ba nga nahigugma kaayo ka pero ing ani ilang gibuhat nga biyaan ra ka. Okay? So ako wala ko nahadlok nga mubiya ug mawala ka sa akoa. Ang problema lang, nabalaka ko. Kay basig ka ng laki nga imong giili sa akoa, ug pasakitan ug pasagdan ra ka. Agay! Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Guwapa kay ka, siksi kay ka, nindot kay kaglawas, daghan kayo kag barkada, pero wa kay uyab, agay. Whew, 2020 na, sunod bulan. Unsa kay plano ani mga bay karon og mga laki no? Ang uban, daghan kayong mga promise. Pero ang padulngan, igo ra ka pasakitan ug biyaan. Agay!